Good morning guys. Pader. Your cellphone number, your cellphone. Ito na po sa Papa Gabriel guys. Hey day. Larga na po sa Papa Gabriel, balik sa trabaho. Kami na pa rin mobilin. TikTok ang TikTokers. Garaon nga bata guys ah. Nga guys ah, garaon ah. Ang napalaw gabi eh. Ang napalaw gabi eh, slakaw, kanawa. Agamang lakaw gabi guys. Ay namuot me. Wa may siga, ang Christmas light. Sa nga tunga mga hugis kay Hatun si Papa Gabriel. Tamas merkado. Sara ka pa der. Buwan to sa kontito. Hatun si Papa. Nara ka? Ban ka? Kadali. Iruan na rin maglubog sa kalsada. Hatun sa Papa Gabriel ni Tito Coco. Coco. Tawag mo Tito Coco dahi. Tito Coco. Saan ka tatay guys? Nay! Aw, ko! Coco! Patid sa schedule ka. Ko! Gito na tatay ka ba, Nay? Coco! Go! Yato sa kuan ko. Gabriel ka rin dyan. Nay. Moy! Yato sa atos merkado. Ito na guys, hanggang manghud. Ito nga ito. Sa nga rin anas na tayo guys. Kaya huwag na po, huwag na manangwag. Agkabaw, kaya huwag na nangwag. Buras na. Tay! Ho tay, huwag na nangwag agkabaw? Huwag na mangwag? Buras na siguro na. Gapon? Mura. Alam, nakagag hinog na iskapa. Justi ah. Ito ah. Katkatan di ay. Ibu sabay sa pinutas. Duge. Allah. Tapagilaw lang. Dapay daghang kapadya si nanay. Kanare kay lignin ka na guys, murubula. Tunya si Papa, patid na, ali lang. Tudsa. Ay, bata na sunod silang ama. Tanaw guys. Sunod silang papa. Ito. Kisang papa. Kis. Dali. Kisa ka. Dali. Ayan. Master. Nanapoy bungag ng ka. Madulo man di na madaot. Ato na papa be. Kim. Doon na papa. Namping padir. Wala yung titid. Nagdakag ka itong magic choke. Hanggang ni mo? Ha? Hurot na? Ano to? Dadakay ron dito. Pang atitid ron. Diyan dadag magic choke guys. Kaya grabe ko titid. Ang bag ni dyan. Gapon. Damang paghiran. Ang imo nang agka ni imong sabitan. Libuti ang isang sabitan na na. Hindi dyan ma. Tuan. Babay na papabi. Ha? Matok, Ha? Kapag hindi mga bata. Bye-bye. Bye kid. Babay na papabi. Dali bi. Umping. Uy. Nakabuhi na pag-ilang iro. Day. Matanaw. Panas papa. Tata. Sita. Ita. Sama na magikot-kot. Sana. A few moments later. Hi guys, good morning. Di namin sa school nila Kim. Morning. Good morning guys. Nagdako og silhig. Kay manilig mi dari silang eskwelahan. Narida silang palibot. Kay nagmower man gahapon. So manilig mi karon. So ako may kinaunhan dari guys. Maguna-una ko dari panilhig. Ha? Manilig lagi. Mag-leksyon mo ron. Hinlo na ginang palibot dari guys. Yeah. Nagsilhigon na nalaman may daghan. Hinlo na dari dia. Ha?
Magtuon. Hindi na ko'y kauban manilhig. Patanaw gilo no. Kami dit patanaw gilo eskwelahan og gilo. Kala hagit. Kala hagit bit kay gaan. Gaan ba? Untuk. Na. Para yung ticket na to, nagdako. Palit kag ticket. Para yung ticket na to, nagdako. Ano mo magdagandagan tong nado. Maligja, nag-ticket na rin eskwelahan. Adyan lang mo, saba ka ba siya maawa dyan ka? Siya maawa dyan ta lang. Marami na gano'n. Alaway, sayang, agilang kaniba. Nasisisuhan, nagguba. Ha, sayang. Walay duwaan ang mga bata ka nagguba man. Hinlo na dyan pag-espilahan guys, di ha? Hani mana? Iring! Hoy! Alaway, lood sa sipon ng kuting. Na may nagbantay kuting to espilahan. Sige hangla dyan, og nakairing. Agwantado dyan ka pang hinlo kada adlaw. Maglibang man dyan na sila. Puro gingaron ting ini, tanong silas gawas. Kanang ting uwan mo'y anak dyan silas gabi Aw anak sud, anas gabi na hinuon. Nade na mga parents kumbati. Okay, dara ka mo tinapok. Tapok na guys, lami siguro na paso-asuhan, kaso bawal man. Hindi mas eskwelahan. Mana dagin jo, humanam dagila, mati kagila humanam dagila dadto de ay. Tus panilay, kito, managila ha guys. Ang mangkiwan, so kumbate. Banabanan ka dyan nadaot laman lagi jahang kuan luuy gawas lagi jang kuan di na mo sudug balik karong luuza si siya dato si jarang usa duhan na day sila sakot na sila kay humanay lagpan napok. Hehe humana ka dyan naghasil kay to man gihugman to ha alami arba dyan ni dubduban. Alamian ni kaso dubduban kaso asuman bawal. No, lami dyan ni kaso dubduban bapak urus-urus. Di na kasi ilang flag. Nakapalit nagbagong flag kagi kawat magdas nangagi. May klaro to nangawat. Labag sa midari po dito. Alami aman ni dubduban ng sagduta. Paano nila sila na? Maglinya na sila. Na dede pa. Isos noon lami ra ba dito? Mata ra man pud na, lami ra man na si Zaiko. Lami ra ba na ikos tanong unta.
Sige, bye. Lag na sila. Ha. Dugay na dyan ka, Jo. Di na mo ke, siguro. Delikado sa tayo namin. Para ba dyan siguro tayo na na? Ayaw kaw ka. Tayo? Ito yung nasa ligan ko ang na. Kailangan nanda eh. Magdaspanta to sir. Pwede na na. Oh, yes. Delikado tayo. Ito lang kita tagsilig. Para baghang silhig na laag, naan sa baghang silhig wala naman mauli. Wala ka butang imo silhig aron taasa. Das pa na mo dari kay na ay tinapok sa mga iro. May tinapok sa mga iro. Ay linya ng mga bata. Das panan kinay time bomb. Silbi. Kita magbihib. Kasi laguan han. Yung mga estudyante. Bye! Sa ID? ID. Na buhay ng mga parents. Marami pa rin eh guys. Panghinlo kus gawas. Sa gamang bonus kay wala naman kanang una na mag-utang wala iba. Isirit na maglakaw to ah. Shhh, parang inita day. Muli na may guys. Manag ilang klase, 10:30 naman. Pila ka buki mo star day? Agi mo be? Tulo. Pila ka buki mo star? Oh, very good. Na may star nas bukton pang dikit. Madyo kay na nas bukton. Kita sa ebidensya be. Ano mas bukton? Bitaw. Para malipay pag matsikiting. Adyo lagi pag una, ginuunjak na ihas. Dynamics bye guys. Uy, very good. Ay. Wow, ka very good ba oy? Ang mga dagko na pud nga letters mo palinginan guys. Season teacher. Oh, very good. Oy. Wow, 3 star. Very good. Kaadyo oy. Very good kaadyo skimiat guys oy. Makuha nga na. Shush no. Jadi apa sa ilang buktan? Oy, very good. Tulo ka star. Oy, 3 star. Mati na ni hiluan ko mama. Di hinuan. Hinuan yapon ka rumas 3 star na pud sunod. Arang bekaran na dari sa adlaw oy. Oy, duwaon na mo danhe. Cha? Duwaon bitaw. Iyaw. Grabe inita guys oy. Grabe init. Ang pagkabukara. Ipa doon guys karo mamaag mga hinaihay. Kaso mo straight na punig init. Wala pa ito bigyan eh. Dali day guys, dali day. Sid na. Miss bye guys. Ayan, mo ni kuha ni Kimiat karon. Yeah. 3 star. Nakare perfect. Okay, very good ka adong bataan eh. Perfect ka mga batang gamay. Oh. Perfect si Elia Kim. So, manisod sa isang bagay kay ano po niya mag-isod tapos isang brown envelope. Nakaway sa amin guys. Grabe yung inita ginoo. Thank you Lord. Init na. Manag mga ay hadun na ni guys. Na sige masuupan na ni mo yung medyas na. Isa na nagkuha. Nga. Mawas. Maus-us. Nahinay. Nahinay. Wow. Okay. Ate, sir. So, thank you ate. Thank you. Thank you te. Suot ng Kimyat. Suot ng Kim. Agi ng mga shoes. Kapag yung mga gipada. Thank you. Paningutan na. Uy, grabe katutuog ang singot guys. Katutuog ang singot. Uy, hala. Ano ba na ng basaadan eh? Oh my God, hala. Itapos mga iring ag tubig daras lamisa. Ang basaak adzo. Sige, nung orang basaadari.